kabaso ang imong imnon, usar gid kabaso ang imong imnon before ka matulog. Kausar gid ka mo inom before ka matulog. Kay gabi kay sa epektibo mga guys, tambal kini sa mga halap. Halap og di na makaklaro sa pagpananaw, og di na makaklaro sa gagmay ultimo sa dagkong litra, di na makaklaro, no? Pinakadabis nga tambal sa halap, udlot sa mangga nga gipabukal. Sa mga solid supporters o bago nag-support no, ni Richard Gomez TV. Mga guys no, another health tips ni Richard Gomez mga guys sa mga taong nang halap na og di nakaklarong makakita. Dili lang mga guys no, dili lang kay ang tawa-tawa, ang mga dahon sa tawa-tawa makatambal sa halap. Dili lang kay ang paragis may makatambal sa halap. Kung walay paragis o walay tawa-tawa sa inyong palibot mga guys, o ang punuan sa mangga ra inyo makita, ang pinakadabis gyapon mga guys, no? Ang dahon sa mangga nga kinahanglan, ang dahon sa mangga mga guys, di pud siya totally nga guwang siya no. Udlutan gid siya nimo kwaon mga guys no. Ang 20 kadahon sa mga udlot sa mangga mga guys, 20 kadahon ang imong ipon, kinahanglan batanon pa siya. Batanon pa siya mga guys no? Kinahanglan batanon pa siya. Ang 20 kadahon pag human ini mga guys no, kay propaganda ra man ini mga guys no, wala may sarang nga mga tubig diri sa wall. Hugasan siya og maayo kay tungod kay tambal siya, mawala ang abog ug unsa pay mga mananap nga nipilit siya ang lawas, iwas-ikwaslik siya, hugasan siya og maayo, aya sa ilunod sa tulo ka baso nga tubig nga pinabukal no. Paglunod ana mga guys no, imo siyang pabukalan og maayo within 15 minutes. Within 15 minutes ra gyud imo gisyan timean nga maabot siya og 15 minutes mga guys no. Kay kining among tubig diri gipabukal ni daan mga guys. Within 15 minutes sa pagbukal niya mga guys no, pwede na nimo siyang kuhaon sa kaliro. Imagination nga kini siya 15 minutos na kay daan naman siyang bukal no. Pero kay imo gin timean siya mga guys no. Tulo ka baso nga tubig, bana-banaon ni mga guys nga maabot na lang siya nga duha siguro within 15 minutes. Siguro di ko nga duha ka baso na labi na kung kusog ang siga. Pagkahuman ana mga guys no nga nagpabukal siya maayo, imnon nimo siya guys no. Usa gyud kabaso ang imong imnon, usar gyud kabaso ang imong imnon before ka matulog. Kausar gyud ka mo inom before ka matulog. Kay gabi kay sa epektibo mga guys, tambal kini sa mga halap. Halap og di na makaklaro sa pagpananaw, og di na makaklaro sa gagmay ultimo sa dagkong litra, di na makaklaro, no? Pinakadabis nga tambal sa halap, udlot sa mangga nga gipabukal. Buhaton sa usa ra man ka adlaw before matulog. Imnon nimo ang usa ka tasa nga bugnaw-bugnaw na. Lami siya mga guys. So sa mangga ang iyang lami. Kini si Richard Gomez, like, follow and share Richard Gomez TV.